Minahal nga mga kaigsuunan ug mga higala. Amo kamong gihangop sa seremonya sa pagsugod sa pagtukod sa Cagayan de Oro, Philippines Temple sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Mapasalamaton kami sa mga nagtambong uban namo dinhi nga dapit ug sa mga nagatambong pinaagi sa teknolohiya. Malipayon namong giila si Elder Carlos Revilio Jr. of the 70, President, Philippines Area. Kinsa nagdumala niini nga seremonya ug giubanan sa iyang asawa nga si Sister Marie Fernando Revilio. Giila usab namo ang pagtambong ni Elder Norma Insong, Area 70, uban si Sister Insong. Ako, si Brother Maximo Saavedra Jr., ako ania dinhi uban sa akong asawa, si Sister Susel Saavedra. Si Elder Revilio, mihangyo nga ako ang mupahigayon niini nga mga serbisyo. Among ipaabot ang espesyal nga pag-ila ngadto sa mga musunod. Halangdong Barangay Chairman sa Lapasan, Mr. Julito Ugsimer. Halangdong Vice Mayor Jocelyn Bebot Rodriguez sa siyudad sa Cagayan de Oro. Halangdong Police Colonel Salvador N. Radam, City Police Director. Ma'am Gilda Gigi Go, past District Governor of the Rotary District 3870 and former Barangay Chairman, Barangay 21. Agi og dugang among giila ang ubang mga leader sa simbahan ug mga leader sa nagkadaiyan nga mga relihiyon, sa gobyerno, sa edukasyon, sibiko nga organisasyon, mga higala sa pagtambayayong sa kalihukan sa interfaith, ug uban pang mga halangdong mga bisita. Sa inyong tanan, maayong buntag. Among ipaabot ang among pasalamat ni adtong miserbisyo sa komitiba sa seremonya sa pagsugod sa pagtugod, isip mga voluntaryo o sa uban pang mga kapasidad sa pagplano ug pagpangandam alang sa kalihukan karong adlaw. Espesyal namong pasalamatan ang lokal ng mga coordinator sa komitiba sa seremonya sa pagsugod sa pagtukod nga sila Brother Romelo and Sister Maria Cristina Concepcion. Magsugod kita karon sa usa ka pag-ampo nga ihalad ni Elder Norman Insong, Area 70. Among amahan nga langitnon, we are very grateful karong buntaga with some tears nga naa sa among mga mata, with the rejoicing sa among mga kasing-kasing. Kami approaching thy throne and revere thy holy name, to give thee thanks for this very rare opportunity for many of us to witness this groundbreaking ceremony for thy holy house, even here in Cagayan de Oro City. We are so grateful for the fair weather that thou hast blessed us, that this ceremony can go through. Therefore, we beseech thee, O Lord, that thou may bless us with thine divine Spirit, to be in our midst, that our hearts will be full of rejoicings, and all those who will be giving their messages today will inspire us to become better disciples of thy Son, Jesus Christ. We do humbly pray, in the name of thy Son, Jesus Christ. Amen. Sukad sa pagsugod niini nga dispensasyon, ang mga seremonya sa pagsugod sa pagtukod sa mga templo nahimo ng kabahin sa kasaysayan sa simbahan. Ang unang dapit sa templo nga gipadayag ngadto ni Joseph Smith
anaa didto sa Independence, Missouri. Niadto nga mga pagpadayag ang Ginoo mitudlo sa dapit alang sa templo ug misugo nga ang yuta ipahinungod og ihalad. Aron sa pagtuman sa sugo sa Ginoo, ang simbahan mihimo sa simbolikanhong seremonya sa pagsugod sa pagtukod aron masugdan ang pagtukod sa balay sa Ginoo. Samtang kita magsaulog sa pagsugod sa pagtukod niining balay sa Ginoo, atong hinumduman ang rason nga atong gitukod kining sagrado nga mga templo. Kini aron makahimo kita og sagrado nga mga pakigsaad uban sa atong langitnong Amahan ug madawat ang mga ordinansa sa pagkapari nga mubugkos kanato ngadto kaniya ug ngadto sa manluluwas nga si Jesucristo. Kita karon magpadayon sa programa sa seremonya sa pagsugod sa pagtukod sa templo. Ang mga mamumulong karong buntaga mao ang musunod. Sister Marian Abragan, taga Cagayan de Oro, Philippines, East Take. Brother Spencer Magwale, taga Malaybalay, Philippines District. Ang si Sister Evangeline Siguiente, taga Cagayan de Oro, Philippines, West Take. Paghuman sa pamulong ni Sister Siguiente, ang choir mukanta sa himno nga naguluhang Ibabaw sa Bukid. Sister Abragan. Maayong buntag kanyang tanan mga kaigsuonan. Malipayon kayo ko sa kahigayunan nga gihatag sa kuha karong buntaga para makapagpaambit bahin sa mga gasa nga atong madawat kung kita angayan nga magbuhat sa mga ordinansa sa templo. Ang templo mao kini ang pinakasagrado nga dapit dinhi sa yuta. Kini ang balay sa Ginoo. Kini ang maghatag kanato og mga espirituhanong gahom, maghatag kanato og direksyon og magtabang kanato nga mahimong sama sa Dios og makadawat sa tanan nga anak kaniya. Tuig 2017, kasal sa ako ang magulang. Kini ang pinakauna nga panahon ako nga makakita og makatunob sa templo. Bisan tuod naara ko sa gawas adto naghulat, nalipay kaayo ko, murag wala nako na sinati ang kakapoy og kainit. Og sa akong pagbalik-balik sa templo, mas nasabtan ako kung unsa kini ka importante, kay mas daghan kog naamguhan ug mas milambo ang akong kahibalo. Usa sa akong natun-an mao ang pamilya mag-uban hangtod sa kahangturan. Matud pa ni President Thomas S. Monson sa iyang pulong atong tuig 2010, ang templo para gid sa pamilya ug usa sa labing dako nga bahandi nga aduna kita sa mortalidad. Iyang gipaila nga ang labing dako nga trabaho nga mahimo natong mga ginikanan sa atong mga ginikanan mao ang pagpahigayon sa atong mga panimalay ug ang atong mga panimalay mahimong langit. Labi na karon ang atong mga yuon masilyo sa balay sa Dios. Usa pod kini sa mga pinakaimportante nga gasa nga akong nadawat kan sa templo. Tungod sa pagpakasal sa akong mga ginikanan sa templo, mauban ako ang akong pamilya hangtod sa kahangturan tungod ako natawo sa pakigsaad. Mapasalamaton ko og gihigugma ko kaayo ang matag usa sa ila. Dili nako mabuhat nga magmalipayon sa sunod na kinabuhi kung wala ang ako ang mama o papa nga kabalo ko tibok kasing-kasing nagdawat og nagmahal sa kuha. O patipod ang akong mga igsuon nga nagdako kauban ko og nahimong dako pod nga impluwensya sa kung unsa og kinsa ko karon. Naisera nako kung unsa kadako nga grasya ang pagtabang sa atong mga nangamatay na mga igsuon, parente o kapamilyahan. Pinaagi sa pagbunyag sa mga patay nga pagahimuon sa mga buhi. Magkauban gihapon nato sila sa sunod na kinabuhi kung ato silang tabangan o pinaagin ini nabati nako nga ang ako ang kinabuhi kay naagi di ay dakong tumong diri sa kalibutan. Kini ang magpadayon og tabang og magkat-on kay para kini akong matudlo pud sa lain.
kay nindot kaayo ang makasulod og makabuhat og mga ordinance sa templo. Nanginaot ko nga mas daghan pag mga kabatan-unan ang makasinati og makabalo ani nga buluhaton. Kinigikan gyapon sa pulong ni President Thomas S. Monson, giingon diri nga ang atong pagsulod sa balaan nga balay ug sa atong paghinumdum sa atong mga pakigsad nga gihimo, mahimo natong makaya ang matag pagsulay ug malampasan ang tagsa-tagsa nga mga tentasyon. Kabalo ko nga kita, labi na ang mga kabatan-unan, kita daghan og mga lisod og tentasyon nga gakasinati kay tungod bata pa lamang kita o gatuon pa lamang kita. Pero kung kita maningkamot nga maging tarong o takos para makasulod sa templo, mahinumduman nato ang mga pakigsaad na atong gihimo ug mas mahibong kusgan kita para masulbad ang mga problema ug mulahuptay nga magmalipayon. Kabalo ko nga kini dili sayon labi na sa mga impluwensya ug mga tao nga nakapalibot sa tuwa karon. Ako, samtang dako ko, mas gakakita nako kung unsa ka importante ang pagkanaog, mas lig-on nga pagtuo sa Ginoo. Ang kalipay nga atong gakabati sa gawas, dili nato madala hangtod sa kahangturan. Panandalian lang kini. Moong ako isip usa ka kabatan-onan, gapaningkamot ko nga masubay nako kanunay ang saktong dalan samtang magmalipayon gihapon sa mga butang o mga tao gawas sa simbahan. Gusto nako kinibuhaton kay gusto ko nga kada balik nako sa templo, kabalo ko nga angayan ako, gusto ko nga makadawat sa grasya gikan diri og makabati sa tinuod og madala hangtod sa kahangturan na kalipay. Karon nga ang templo na gid mismo ang nagpaduol sa atoa, malipayon kaayo ko og mapasalamaton. Unta, mas daghan pa sa atong mga kaigsuunan, parente o pamilya ang matudluan og madasig nga magdawat sa ebanghelyo. Atong isangyaw ang kahayag ug maayo nga ehemplo. Kabalo ko nga ang simbahan tinuod, kabalo ko nga buhi ang atong amahang langitnon na si Jesucristo, ug kabalo ko nga gakakita niya ang atong mga pagpaningkamot para mauban siya usab. Kabalo ko ang templo sagrado og ginadasig ang matag usa kanato nga magbuhat og mga ordinansa. Kabalo ko na kung kinasing-kasing ang atong pagbuhat sa mga sugo sa Ginoo, dili kita mabalaka sa mga butang na atong kinahanglan biyaan para mabuhat lang kini. Ug kabalusad ko sa matag higayon na kita gabalik sa templo, galambo kita sa espirituhanong pagtulunan. Kabalo ko nga si Propeta Russell M. Nelson ang atong buhing propeta, ug kabalo ko nga si Propeta Joseph Smith mo ang propeta sa pagpahiuli. Kabalo ko nga si Jesucristo mo ang atong manluluwas, o kabalo ko nga ang libro ni Mormon mo ang pinakasakto nga libro. Kabalo ko nga kining tanan tinuod o kini akong gibilin sa pangalan sa Kristo. Amen. Brothers and sisters, dako kayo ko og pasalamat sa higayon nga mahimong isa sa mamumulong sa groundbreaking sa Philippines Cagayan de Oro Temple. Og pagdakong panalangin isip usa kayang single adult nga makasaksi niining halandumon nga panghitabo. Kini usa ka damgo nga natuman sa katapusan ang dugay nga paghulat nahitabo na. Gusto na ko sugdan ako ang mensahe gikan sa Book of Mormon mahitungod sa Tree of Life. Sa nibaloan natong tanan, si Lihay og ang iyahang pamilya ug uban pa ng mga tao gapaduol sa Tree of Life. Para maabot nila, kailangan sila maghawid sa iron rod. Pero brothers and sisters, daghan gyapon og mga tao nga nangawala tungod sa mist of darkness ug na nangaabot sa large and spacious building. Pero brothers and sisters, daghan gyapon mga tao na abot sa Tree of Life sa ilang pagpadayon og hawid sa iron rod nga pag-abot nila malipayon kaayo ang mga tao. Mga igsoon, isip usa kayang single adult,
Ako ang hisgutan mahitungod sa mga panalangin sa templo, alang kanako isip usa kayang single adult ug para sa tanan mga YSA. So unsay relasyon sa Tree of Life ug ako ang mensahe mahitungod sa mga templo para sa mga YSAs ug ay ang blessings of the temple. Pareha sa mga tao nga nasa damgon ni Lihay, gusto sa atong amhang langit ngon nga makabalik sa ang pasensya ug mahimong malipayon. Bisan pa ni ana, brothers and sisters, daghan tag mga pagsulay nga mabuta ta sa ato ang focus ug pareha sa temptasyon sa midst of darkness ug ang garbo sa kalibutan mao ang large and spacious building. Busa atong amahang langit nun, gi-provide gid niya sa ato ang mga templo para mo ay magtabang sa ato ug maggiya nga magpadayon ta makabalik sa presensya sa ato ang amahang langit nun. Makahinumdum ko adtong August 2019 katong nakadawat ko sa akong kaugalingong endowment. Patsada gid kayo akong bati sa sulod sa temple. Hilabi na kay mag-mission ako ato nga time. Mas nasabtan ako og maayo ang katuyon sa kinabuhi nganong na ako dinhi ug asa ko dapat magpadulong. Gusto na ako ikutlo ang mensahe ni President Thomas S. Monson sa ihang General Conference talk ni aging 2010 niingon siya, "The temple lifts us, exalts us, stands as a beacon for all to see, and points us towards celestial glory. It is the house of God." Ang ihang mensahe konektado gid siya sa dream ni Lihay, kay ang mga templo mo ay makahatag sa ato og kahayag sa atong mga kinabuhi. Nga moupod ang pinaka-importante nga ato ang sundon para makabalik ta sa presensya sa atong amahang langit nun. As long as po, brothers and sisters, nga magpadayon ta maghawid sa iron rod ug magsunod sa atong mga pakigsaad. Gikan sa mensahe ni President Monson, ganahan po na ako i-mention ang sa Doctrine and Covenants section 87 verse 8 ni ingon diri, "Wherefore stand ye in holy places and be not moved." Brothers and sisters, hilabi na sa mga YSAs, pareha sa mga tao nga nakaabot sa Tree of Life, wala na sila ni hawa kay kini usa kabalaan nga dapit ug dili na ta magduha-duha. Magpadayon kita nga andam makabalik sa presensya sa atong amahan nga langit nun. Ako magpamatuod, brothers and sisters, nga ang mga templo mao gyud gahatag sa ato og giya ug kahayag sa atong mga kinabuhi bisan daghan tag mga pagsulay. Kung magpadayon lang ta maghawid sa iron rod ug magtuman sa atong dalan sa pakigsaad, dili gid ta mawala sa atong pagbalik sa presensya sa atong langitong amahan ug sa kay Hesukristo. Busa ang mga templo importante kaayo na kanunay nagpahinumdum sa ato sa pagbarog sa balaan nga mga dapit ug dili mabalhin. Isip usa kayang single adult, tinguha pod na ako nga mag-andam sa akong kaugalingon para maminyo sa templo. Nagpamatuod pod ko nga ang mga templo ginatukod tungod sa dako nga paghigugma nga giipakita sa atong amahang langit nun para makabalik ta uban siyang presensya, uban sa atong mga pamilya ug sa kay Hesukristo. Kini akong gibilin sa paan ni Hesukristo. Amen. Minahal kong mga kaigsuunan, maayong buntag. Mapasalamaton kayo ko sa Ginoo ug sa atong area presidency. Pinagi nila ni Brother ug Sister Concepcion ang atong Cagayan de Oro Temple groundbreaking coordinators sa paghatag kanako nining sagrado nga sugo nga mahimong mamumulong karong buntaga. Ang akong gibati right now, dili gid nako masabot. Gikan ni adtong Hulyo 22, 2024 hangtod karon nga kun bata pa ko, maglukso-lukso gid ko sa kalipay. Kini tungod kay miabot namang gyud ang adlaw nga atong gipaabot ang groundbreaking sa templo diri sa syudad sa Cagayan de Oro. Makahuluganon ang panahon sa pagdawat ko ani nga sugo. Niadtong higayuna, didto kaming tibuok pamilya sa punerarya sa Ipunan.
nagtambong sa lamay sa usa ka paryente. Samtang naglingkod, nagsudong sa namatay, ug sa naguol nga pamilya nga dili miyembro aning atong simbahan, sa akong kasing-kasing nalipay ko. Nganuman, tungod kay pinaagi sa templo, katong among gilamayan, dunay kahigayunan nga mahibalik ngadto sa atubangan sa atong langitnong Amahan. Usa ka kinutlo sa in Ingles nag-ingon, families can be together forever. Nga kung hubaro nato sa atong pinulungan, ang pamilya mahimong magkauban sa kahangturan. Mahimo usab di ay nga ang pamilya dili magkauban sa kahangturan, mahimo. Apan, ang templo maghatag kanato sa makaluwas nga mga ordinansa nga magbugkos kanato ngadto sa usag-usa. Kini nga mga ordinansa mahimo lamang sulod sa mga sagradong kwarto sa templo. Dako nga panalangin ug kalipay ang dala sa templo. Alang kanato nga mga buhi ug sa atong mga minahal nga nangamatay na. Ang templo maghatag kanatong tanan sa oportunidad nga magkita sa og mag-uban sa kalipay hangtod sa hangtod. Tuguti akong makigbahin sa inyo sa among kasinatian ni Brother Siguiente. Isip ordinance workers dito sa Cebu Temple, sulod sa 5 na katuig karon. Para sa mga idaran nga sama kanamo, dili gyud sayon ang mobiyahe ngadto sa Cebu. Apan, akong ipamatuod kaninyo ang kalipay nga among bation kung makaserbisyo kami sa templo, uban sa mga idara na pod nga mga ordinance worker nga sama kanamo, gikan sa mga lagyong dapit. Ang Dios na sayod, unsa mi kalipay nga mosilbi ug makita kini sa kasanag sa among mga naong. Ug nga sa among pagmata sayo sa kabuntagon, aron lang nga kami makapahigayon sa mga makaluwas nga mga ordinansa para sa mga buhi pa o sa mga namatay na. Pagkahapon kami mopauli sa Patron House nga magdala ni anang spiritual nga kalipay ug ka busog nga dili gyud mabayaran og salapi. Ikapamatod usab nako kaninyo nga ang templo tinuod nga balay sa Dios. Sagrado kaayo og puno sa pagtulunan nga makapalambo ug makapalig-on sa atong espiritual nga kinabuhi ug makahimo kanato nga manluluwas pinaagi sa atong pagpahigayon sa mga gikinahanglan nga mga ordinansa. Nahibalo ako nga ang templo sa Ginoo nagdala kanatong tanan sa daghang panalangin, pusa. Maninguha kita sa pagpadayon sa pagkamatarong, pagkamasulundon sa mga sugo sa Ginoo, aron makabaton kita og putli nga kasing-kasing nga makapaduol samot sa atong manluluwas nga si Hesukristo. Ang kalinaw nga mahatag sa pagtan-aw lamang sa templo, makadugang na og kadasig kanatong tanan aron kita makapadayon sa pagbinuutan, sa pagsubay sa covenant path nga angayan nga makasulod sa balay sa Dios. Iampo natong tanan nga unta walay babag nga mahitabo sa pagtukod ni ining atong templo. Himbawin ninyo kung mabarog na ang atong templo, kini magdala og daghan kaayong panalangin para sa siyudad sa Cagayan de Oro ug sa mga kalakbit nga dapit. Mga igsoon, aduna kitay responsibilidad sa paghatag sa uban unsa ang mahimo sa templo sa atong mga kinabuhi. Sa pagpahibalo kanila nga naa sa sulod sa templo ang siguro nga giya sa tinuod nga kalipay adini sa yuta ug dito sa kalibutang umaabot. Maningkamot kita sa dakong kakugi nga maangkon nato ang kalipay nga gisaad sa Ginoo. Mao nga samtang kami makahimo pa, ako ug ang akong bana magpadayon pagsilbi sa Ginoo
sulod sa iyang templo. Sa ngalan ni Kristo. Amen. Ibabaw sa bukid, pandilang ikayam, agad kalasuran, nanawag sa tanan. Sa deseret, may kainaw, sa dayon kini atong matanaw. Sa Diyos sinungguhan sa nakaraan, sa bungtod sa Zion, sumparan mo karon. Hayaan ispananaw sa tanang ulahing mga adlaw. Itukod balay na, himaya kita, katawan malunggan sa layong ayuta. Ana Diyos ang nag-aaranta, magkataon sa mga pulong iyan. Itutudluan ta sa balaod niya, buong sa kaalam, pangalo sa tanan. Subayon ta, nalalaya, ubas mga patay maluwas ka. Mga kaigsuonan, pribilehiyo na nato karon nga makadungugikan ni Elder Carlos Revilio Jr. of the 70 President Philippines Area. Human sa iyang mensahe, siya muhalad sa pag-ampo nga mopahinungod niini nga dapit alang sa pagtukod og sagrado nga templo. Nga opisyal nga matapos sa atong meeting karon. Human sa pag-ampo, kami nagadapit kaninyo na magpabilin sa paglingkod samtang mopadayon kita sa pagpahigayon sa pagbugwal sa yuta. Human sa pagbugwal sa yuta ni Elder Revilio ug sa iyang asawa, among hangyoon ang mga musalmot sa ani nga kalihukan nga moani sa atubangan. Adunay 4 ka grupo nga pagatawagon nga muuban sa pagbugwal sa yuta. Salamat mga kaigsuonan ug mga higala sa pagtambong dinhi karon. Maminaw na kita ni Elder Revilio.
Well, mga minahal nga kaigsunan o mga higala, ladies and gentlemen, mayong buntag kaninyong tanan. Nalipay gyud ko karong buntag because I'm trying to speak in Bisaya. Although Bisaya is probably my third language, but ga-practice na ko og dugay. This is very special to me because I hear Cebuano growing up. Ako gipanganak sa Mindanao, where we are holding this now in Cagayan de Oro. Yun lang, ako po ay nasa kabilang dulo sa Jensan, but my father was pure Cebuano. So, nagaampo ko na ang dugo sa akong amahan ang mag-allow sa akin na makapagsalita ng Cebuano ngayong karong buntag. Well, mga kaigsuunan, nagapasalamat ko first of all sa atuang choir. Those were really angelic voices, brothers and sisters. Thank you for sharing your talents. I was really moved sa banal na espiritu. Karong maminaw ko sa inyong choir, sa inyong kanta. Nagapasalamat sad ko sa atong committee for the groundbreaking that is being led by Sister Tina and Brother Mel Concepcion. Thank you for your tireless efforts and all sa tanan nga miyembro sa committee for making this event a very successful event. Nagapasalamat din ako sa atong mga guests who are here this morning. Thank you for being here and gracing the occasion for this special occasion for the church and the members diri sa Cagayan de Oro at yung mga neighboring areas in Cagayan de Oro. Daghang salamat sad sa atong mga speakers, si Marian, si Spencer, o si Sister Siguiente. Daghang salamat for the remarkable messages. Nagapasalamat sad ko sa mga pioneers, yung mga unang member diri sa Cagayan de Oro o mga areas that are part of the Temple District for being here. Daghang salamat sa inyong pananampalataya, for your faith that you have established the church here in the Philippines. As I look at the history in Cagayan de Oro, it all goes back to 1968 when 4 missionaries, upat ka missionary ang niabot dire. They were all part of the Philippines mission. And then they started sharing the gospel and converts came. And there are many who joined the church at that time. And even in the 70s. And I think the first group in Cagayan de Oro was established in 1971. And this was the same time that my parents joined the church in General Santos. Nagapasalamat sad ko sa atong buhi nga propeta na si President Russell M. Nelson sa iyang prophetic vision na ang mga templo gilapit sa mga tao. And that's why we are so blessed to have a temple diri sa Cagayan de Oro. Nagapasalamat sad ko sa mga members diri sa Cagayan de Oro o sa mga dapit na stakes and districts around it. Thank you. Salamat sa inyong faith and for how you lived your lives. Salamat sa mga membro, dili lang diri sa Cagayan de Oro at sa tibuok nga Pilipinas. At mga membro sa outside sa Pilipinas, sa buong mundo. Daghang salamat sa pagbigay sa inyong ikapulo that made this temple be able to establish and build a house of the Lord diri sa Cagayan de Oro.
And of course, mga kaigsunan, I express gratitude, deep gratitude to our Heavenly Father and His Son, Jesus Christ, for answering ang atong pag-ampo. That after 6 years, since this was announced, we finally are going to build a house of the Lord here in Cagayan de Oro. I know daghan sa inyo ang nag-fast, nag-ampo, and finally, our prayers are answered. And I think ang Amahan sa Langit gitudloan ta og patience and preparation. So I join you, brothers and sisters, in expressing gratitude that this day has finally arrived. And I am more excited, had been excited for a long time. Well, brothers and sisters, mga kaigsunan, we praise and honor our Savior Jesus Christ as we begin building His house here in Cagayan de Oro. Alam po natin, the temple is a symbol of Jesus Christ, whom we worship and honor. This is the house of the Lord. Kini ang tahanan sa Diyos. And when we say this is the house of the Lord, we know that the Lord will be here, and will reside with us. As I think about coming here in Cagayan de Oro, I started wondering, unsa ba ibig sabihin sa Cagayan de Oro? Asa man gikan ang pangalan? So I went to Google and I understood na Cagayan de Oro means river. Cagayan means river. And the Oro, of course, we all know it's gold, right? So this is a river of gold. So asa na itong mga ginto? So when I think about Cagayan de Oro as a river, and many with gold, I cannot help but think about the Savior Jesus Christ and His teachings. Si Kristo ug ang iyang mga tudlo, we know is symbolized by a living water. And when we talk about living waters, that is the symbol of Christ, and it flows like the river we have here in Cagayan. And when I think about gold, I think about celestial life, eternal life. So brothers and sisters, si Jesucristo made it possible for us to have that living water that will allow us to receive eternal life with Him. Unsa man na sa Bisayang eternal life, ang buhi nga walay katapusan, or kinabuhi nga dayon, nga walang katapusan. God's greatest gift is eternal life. That's why we have temples here that are being built. In Helaman chapter 5, verse 8, sa tuang Book of Mormon, it says here, and this was the counsel given by Helaman to his sons, and I read to you. Magbuhat niini nga mga butang aron kamo makaangkon sa inyong mga kaugalingon ug usa ka bahandi didto sa langit. Oo, nga mahangturon og dili molubad. He's talking about gold that doesn't fade. Oo, nga kamo makaangkon ni anang bililhon nga gasa sa kinabuhi nga dayon. Diin may katarungan kita magdahom nga nahatag ngadto sa atong mga amahan. In Matthew chapter 6 verse
19 and 20, when it talks about eternal life and gold, we were counseled to be careful of what we treasure. In Matthew, the Lord said, lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust doth corrupt, and where thieves do not break through nor steal. For where your treasure is, there will your heart be also. So we have to be careful, brothers and sisters, that we don't treasure gold, but think of eternal things versus material things. That we lay up treasures in heaven. And where do we get the treasures in heaven? We get it from the living waters, from our Savior Jesus Christ, as we live His commandments and make covenants. Ang atong pakigsaad sa Diyos will lead us to eternal life. And the temple will help us make those covenants available, those ordinances and covenants available for us, so that we can return sa presensya sa atong Ama sa langit o ang iyahang bugtong nga anak na si Jesucristo. So brothers and sisters, focused on the living waters, but not of the gold. Let us focus ourselves sa atong kay Jesus Christ, sa atong mahal na manunubos na si Jesucristo. And I testify, if we do that, we will find joy, kuha naton ang kalipay, o ang peace that passeth all understanding because of Jesus Christ. Alam ko na si Jesucristo ay buhay. And buhi si Jesucristo. And what we're going to build here in Cagayan de Oro is the house of Jesus Christ. Please join me now as I offer the prayer to dedicate this site for the Cagayan de Oro Temple. Please join me in prayer, and please close your eyes and join me in this prayer. Among Amahan sa langit, nagkapundok kami dinhi karon isip imong mga anak, aron ipahayag ang among dakong gugma ug pasalamat kanimo, alang sa mahimayaong panalangin sa usa ka templo nga itukod dinhi sa Cagayan de Oro. Nagpaabot kami sa pag-abot ni ining espesyal nga adlaw o nagpasalamat kami kanimo sa pagtubag sa among mga pag-ampo. Nagpasalamat kami kanimo alang sa imong hinigugmang anak nga si Jesucristo. Magpasalamat kami kanimo alang sa iyang walay kinutuban nga pag-ula nga nagtugot kanamo sa pagbalik sa pagbuyo uban kanimo kauban sa among mga pamilya sa kahangturan. Nagpasalamat kami kanimo sa pagpapahiuli sa iyang ebanghelyo nga nagpanalangin sa among kinabuhi ug naghatag kanamo og hingpit nga kalipay. Nagpasalamat kami kanimo alang sa imong dakong plano sa kalipay. Mapasalamaton kami kanimo, O Diyos, alang sa mga propeta, ilabi na sa among buhi nga propeta, si Presidente Russell M. Nelson. Amahan, nagpasalamat kami kanimo
alang sa matinud-anon nga managbayad sa ikapulo niini nga simbahan, dili lamang dinhi sa Pilipinas, apan sa tibuok kalibutan. Kansang voluntaryo nga mga halad nakapahimo nga posible sa pagtukod o pagmentenar niini nga templo. Ikaw sa pagkatinuod nag-abli sa mga bintana sa langit ug mibubo niini nga panalangin tungod kay kami mihatag sa among mga ikapulo ug mga halad. Nagpasalamat kami kanimo. Alang niining matahom ug maayo nga yuta nga among gipuy-an diin mahimo kami magsimba kanimo nga gawasnon. Nagpasalamat kami kanimo sa pagtugot sa ebanghelyo nga muuswag dinhi sa among minahal nga nasod. Karon, Amahan, naglihok diha sa otoridad sa Melquisedec nga pagkapari og ubos sa direksyon ni Presidente Russell M. Nelson. Ako mopahinungod ug mabalaan niining sagrado nga dapit alang sa pagtukod ug usa ka balay sa Ginoo, ang templo sa Cagayan de Oro. Kami nangamuyo, Amahan, nga imong panalanginan ug pagabalaanon kini nga mga luna. Kami nag-ampo nga ikaw magbantay sa pagtukod nga kini magpadayon nga mahisubay sumala sa imong kabubuton ug sa imong tukma nga panahon. Hinaot nga imong panalanginan ang mga tawo nga moapil sa pagtukod niini nga templo. Hinaot nga panalipdan nimo sila. Hinaot nga imo silang mapalig-on aron madugangan ang ilang mga kapasidad labaw sa ilang kaugalingon. Kami nag-ampo nga ang imong espiritu mutandog sa mga kasing-kasing sa tanan kinsa magtrabaho dinhi aron sila mubati ug makasabot sa kabalaan o kamahinungdanon sa ilang gibuhat. Kami nag-ampo alang sa panalangin sa kailwasan o proteksyon alang niini nga dapit. Hinaot nga imo kining panalipdan gikan sa epekto sa kinaiyahan. Panalipdi kini gikan sa kadaot o gani bisan sa natural nga mga katalagman. Amahan, nangayo kami og panalangin alang sa matag usa kanamo niadtong aniya dinhi ug niadtong miapil niini nga mga kalihukan sa layo. Ingon man usab sa tanang miyembro sa distrito sa templo. Palihog, hikapa ang among mga kasing-kasing na kanunay kaming magtinguha sa pagduol sa imong anak nga si Jesucristo ug mosunod kaniya. Kami nag-ampo nga kami unta mo pahinungod pag-usab sa among kinabuhi ug mahimo nga mas mapahinungoron ug mahalaron nganha kanimo sa pagtukod sa imong gingharian niini nga bahin sa imong ubasan. Nga kami unta mas magtinud-anon sa pagpangita sa among mga katigulangan ug mga kaliwatan nga patay na. Nga kami unta makadugang sa among tinguha ug pagsalig sa paghimo ug pagtahod sa among sagrado nga mga pakigsaad uban kanimo diya sa imong balaan nga balay. Ug nga kami unta sa kanunay maghuna-huna og celestial. Mapasalamaton kami kanimo nga kami makaapil niini nga seremonya sa pagsugod sa pagtukod karong adlaw. Kami mo pahayag sa among pasalamat alang niini nga templo
ug sa mga ordinansa ug mga pakigsaad nga among mahimo dinhi niini. Ang among pagtuman sa pakigsaad uban kanimo naghatag kanamo og gahom sa pagsagubay sa mga hagit, mga temptasyon ug mga pagsulay sa kinabuhi nga mas maayo. Nakapahimo sa among kinabuhi nga mas sayon ug nagpanalangin kanamo sa paglaom, kalinaw ug kalipay. Kami nahigugma kanimo Amahan ug motapos niini sa ngalan sa imong anak nga si Hesukristo. Amen. Salamat Elder Revilio sa imong mensahe ug sa imong pag-ampo sa pagpahinungod sa aning dapita. Karon magpahigayon kita sa pagbugwal sa yuta. Uban ni Elder Revilio ug ni Sister Revilio, amo giimbitar ang mga bisita sa unang grupo nga magbugwal sa yuta nga moanhi sa atubangan. Kani ang atong mga bisita nga nagagunit sa blue nga card. Gihangyo namo katong moapil sa pagbugwal sa yuta nga ibilin ang mga pala diha sa yuta ug dayon mobalik sa ilang mga lingkuranan. Sa karong tungura, among gihangyo ang ikaduhang grupo nga mubugwal sa yuta nga moanhi sa atubangan. Kini sila ang atong mga higala nga nagagunit sa green nga cards.
Ang ikatulong grupo amo nang giawhag nga manhi karon sa atubangan. Kini sila ang atong mga higala nga nagagunit sa dark pink nga cards. Og sa katapusan nga higayon, ang ikopat nga grupo ang moanhi sa atubangan para magbugwal sa yuta. Kini sila ang mga nagagunit sa yellow nga cards.
Daghang salamat sa tanan. Dinhi nagtapos ang formal nga seremonya sa pagsugod sa pagtukod sa Cagayan de Oro Philippines Temple. Mapasalamaton kami sa inyong pagsalmot ani nga seremonya ug pagduyog sa among kalipay niining panahona. Maayong buntag sa tanan. Alang ni adtong interesado sa pagbugwal sa yuta, palihog paghulat sa inyong mga lingkuranan. Ang atong mga ushers mugiya kaninyo sa ani nga kalihukan. Salamat.